Kung gusto ninyo na dili na makapamalikas, malikayan na ninyo ang mga bad words na mga gula sa inyong mga ngabil, magtudlo ko kaninyo karon og tulo ka pamaagi, effective na pamaagi para dili na makapamalikas. So sa dili pa nato sugdano ako kaniadto kusog kay ko mamalikas, kusog kay ko mangsulti og mga words na dili maayo. Pero nawala gyud na tanan tungod niining tulo ka pamaagi na ako itudlo karon kaninyo. So dili na nato lang ngayon. Number 1, kailangan nato og biblical wisdom. Kung naatay biblical na wisdom mahitungod sa pulong sa Dios, kung unsa day ng pagpamalikas, unang-una nakasulat sa Biblia na ang pagpamalikas makadaot sa atong pagkinabuhi, makahatag naghinungdan na maguba ang imong relasyon, makapasakit ka sa ubang tao, magdala ka nato ni sa kalaglagan ug kamatayon ngadto sa impyerno. Tungod kay ang pulong nga nagula nga dautan dinhi sa atong mga ngabil dili na iyas Ginoo, wala gyud nalipay ang Dios ni anang butanga, mao nang ato nang isurrender diha kaniya. Ang number 2, kailangan nato og discipline. Ang pagdisiplina sa atong mga ngabil kailangan gyud na, for example kaniadto akong ginabuhat para dili na ko makapamalikas is liktan ako akong baba. So yung anaon ako no, liktan ako akong baba kung makasulti kog mga words na dili maayo. Ug dugang pa niya na pwede pod na imong gamiton karon sa expression kay naga-express kita og mga bad words atong bag-uhon. Example imong gamiton ng langit or ngana kanang mga words ba na dili makapasakit, dili kanang mga dautan. Ato ta sa number 3. Ang number 3 is use it for God's glory. Kailangan nimo nang imong ngabil gamiton nimo sa paghimaya sa Ginoo. Kinahanglan na mahimo kang may nampuon. Ang imong mga ngabil gamiton nimo sa pagpasalamat sa Ginoo. Imong i-practice ba na Lord, salamat kayo every morning, imong everyday, imong buhaton na magpasalamat ka sa Ginoo. Imo siyang daygon ug banyana, imo siyang gamiton sa pag-share sa pulong sa Ginoo, mag-encourage kag mga tao. Pwede magbasa ka og Bible aron malikayan gyud nimo ang mga words na dili maayo na magagawa sa imong mga ngabil. So gato lang no, ang tulo ka paagi effective kay ni. No, sure kay ko ni ana tungod kay na experience mo nako. Ang una-una, number 1 is kailangan nato og biblical wisdom. Number 2, discipline. Ug number 3, use it for God's glory. Ug sa sunod higayon na pod, comment lang ninyo kung unsa inyong gusto nga mahibaw-an or ipa-advise. Kay andam ko na mohatag ni ana og ang Ginoo magapanalangin kanaton tanan. God bless po.